Madung buntag ninyong tanan. Si Nanay Basing na pud ni. Nagsige lang ko gida kay sakit man ang kamot na. Sakit ang kamot ipanay. Sakit ang kamot bisan gani sa pag panudlay sa akong buhok. Di ko kasudlay. Di ko kalaba. Madyo gani kay na ako'y anak na silibit manglabas ang mga bulingon. Ni ang taon ko. March 10 panikwaon ni ang simento. Saan kamot? Sige lang ang taon ko gigda. Salamat din ni Kuya Leo TV Adventure kay nitabang ang taon na nagpadaog kwarta nila ni Ate Mars. Daghang salamat nila ni Sis Daily Life ug ni Marites Vlog nga naa kanunay sa akong kiliran ni tabang nako. Bahin sa akong anak nga pa makauli ni tabang sabsiya. Mani akong kahimtang karon. Di pa ko kapangitag kwarta kay makukalihot. Leo TV Adventure, salamat sa imong malumong kasing-kasing nga naluoy ka nako padaka og kwarta. Salamat Leo Adventure ug kay Ate Mars, kay Sis Daily Vlog. Salamat ninyong tanan sa inyong pagbati sa akong gibati karon. Ang kahimtang karon guys gani sa pagkaihi lisod ka adyo mag CR ko lisod ka adyo kay pag pikas kamot ra may gigamit. Wow, para ba dyan tuo ra ba dyan inunay na nagisimento. Ang wow man ka adyo silbi tuo unta to. Nakitahiun di mo ko makapanahi. Tungod sa ang kahimtang. Sige lang ko gigda. Paabot og naanap yung mga agda nga magkauna. Muna yung sige naman karon sukad na disgrasya ko. Magnolia Fresh Milk. Kay more on calcium ko nun eh. Di ba nang ininuman no? Usa pa ka buwan og tunga. Simana pa karong Domingo ni nahitabo. Dagwa na tayo ipalit. Asa naman ko gain nun. Madyo nga kay nagpada si Leo
TV adventure maduhon po ning pagkatao oy. Dunay siya malumo nga kasing-kasing nga maluoy sa tao nga mga ingon ani na nga na disgrasya tiguwang na. Ani guys katul naman kaadyo ni nga simento. Simana parang umapuhon sa pani kasi mana. Pero katul lang kaadyo. Ang tabang entang ko na yung samanta. Mana yung inom mo? Jitlog po yung ano. Dito. Oh. Laibo daw yan si Dana. Rose. Saltas mo sa Cisco lang naman. Di ata nang uod. Isa nang uod ka lang sa ay kuwada. Part sa wood. Or ay rose. Rose. Plywood lagi. Nabas ko gahang panghunahon naron nga nakabalita ko nga ang mga pensioner, SSS pensioner naa na gibutang sa among account ang sa FCB account 60 days ang gibutang 2 months advance mo na nga kinsa tong mga pensioner SSS pensioner alang sa inyong kasayuran makuha na nato karon 2 months mao nga nalipay ko gamay bisan og na ako'y sakit sa akong kamot nga nana ko'y ikapalit og tambal o gatas para sa akong sakit sa kamot na og daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa akong vlog karong adlaw ug hinaot ko nga inyo pa kong i-subscribe tan-awon ninyo ang akong mga vlog nga naanay mga advertisement hinaot unta nga di ninyo i-skip ang mga advertisement. Daghang kadon salamat.